Hingpit ang Gitugyan ngadto kang Governor-Elect Gwen Garcia ang Renda sa Pangagamhanan sa Lalawigan sa Sugbo gikan ni Outgoing Governor o karon Vice Governor-Elect Davide III kaganabuntag. Samtang unsa ka ang mahimong kapalaran sa mukapin sa 4,000 ka makawani sa Kapitolyo ning bag-ong administrasyon. Atong sayran na pinaagi ning maong report. Alas 9 miabot sa Kapitolyo si incoming Governor Gwen Garcia kinsa gisugat ni Outgoing Governor Davide nga mao'y may kuyog nini padung sa social hall. Gipahigayon ang turnover ceremony tali nilang Davide ug Garcia. Gisunod usab dayon ang naglangkob sa transition team sa mga dokumento ug ubang responsibilidad gikan sa outgoing admin ngadto sa maabot nga mga opisyal sa Kapitolyo. Again, let me express my sincere gratitude to all the department heads, the employees of the provincial government here, the executive department, for their cooperation and support. It has been a very challenging yet very fulfilling 6 years to ako, and I know that with the incoming administration of Governor Gwen Garcia, mas mulabo pagyod ang atong Lalawigan. Samtang ginawat ni Garcia ang bag-ong hagit sa pagpadagan sa Sugbo ilabi na sa paghatag og serbisyo susama sa una niyang pagdumala sa Kapitolyo isip gobernador, pipila ka tuig na ang nakalabay. As Governor Davide earlier said, does this with pride and dignity and with humility. I accept too, with equal pride and with equal dignity as Cebuanos. And I hope with equal humility that I may measure up with yours, Governor Davide. Samtang ipanghimugatan niya ang tinudanay nga serbisyo sa mga kawani sa Kapitolyo ngadto sa mga Sugboanon. Although we already gave notice nga by today, we will be supplying for advance notice, no? Kung kisa tong i-retain. We realize that some of them really have to be retained because of vital services like ang sa mga ospital particularly, no? So that was taken into consideration. Sa pikas bahin gipanayag sa Pangulo sa transition team ni Garcia nga kadtong mga empleyado nga dili maapil sa listahan, dili na kinahanglang mo report sa trabaho sugod Lunes. Gipaniguro hinuon ini nga ang mga departamento o buhatan nga crucial kaayo sama sa panglawas dili gyud magkuwang sa mga tao. Hinuon subject sa evaluation ang performance sa tanang mga mahabilin nga kawani. We're just starting. So what might be ideal to start that day one, and thereafter the governor with her vision of this government of good governance will already issue some policy statements. Kauban si Jun Sulon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.